Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibuk, Pilipinas, Tibuk, Kalibutan, good morning. Welcome sa Dinis sa tuwag kapanagmanuban sa programang Issue sa Masas 90.7 Love Radio. Yan inyo makita babati sa tuwa Facebook Live. Adlaw, may gala na nga Miyerkules o kapit sa Jess nga bulan sa Setyembre 2025. Kumusta mga suki na tos kanginan? Mga suki na tong tigpanubay. O dapat iuna nagsulod ang ato ang bed para makabaluta. Naunsa naman nakahinay naman ang ato ang kurbada aning trabaho. Kumusta mga suki na tos kanginan? Mga suki na tong tigpanubay. Sa kamayong agaw, sa kamayong morning na usap. Ayaw usab-usabang ato ang standard. Kinaman tay standard nga ginasulod. Okay, usab-usabo na nato mga yabag yung taning trabahoan eh. Kabalo naman tagod sa standard, di ba? Ayaw. Alright, kumusta ba? Ito ang mga kaigsunan karon din na. Hinay-hinay na mga higalang na klaro na to karon ang motibo sa liderato mga higala sa ato ang Senado. Hinay-hinay na natong naklaro ang motibo nganong giusab ang liderato mga kaigsunan. Daray. Pero ang tanan, kami nang hinaot nga na kamusmayng panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi, samtang magkuyog ta mga higala, ikan nining mga orasa, kadto sa oras, alas 9, karong buntaga. Sa tanan na to, nga mga nagpaabot sa itong programa, sukad pa kaganihang alas 6. Salamat kayo. Salamat sa inyo ang way kapuol, pagkaway kapuol sa pagpaminaw din sa tuwang programang Issue sa Mas. Kaway laing tumong, mao mga higala ang paghatod kanato sa mga balita. Ping Lacson, labot sa kickback sa mga opisyal sa DPWH o congressman. Ada na resibo ng illegal, sugod na og pinulis nga style si Ping Lacson. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang magtiayong diskaya na mahayag nga walay nahitabong anomalya sa flood control project o uban pang infra atol sa Duterte administration, bugtong attempt lamang apan wala madayon. Sa panahon ra gyud ni BBM na uso ang tumang tinigbasay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Senador Risa Ontiveros maunay bag-ong chairperson sa Committee on Health, ulit ni Senador Bongo. Daray, tudas na po ang pundo anis PhilHealth. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang pundong 51 billion peso ni Congressman Pulong Duterte ni atong 2020 hangtod 2022, buot o tingkayon sa bagong liderato sa Senado. Diversionary tactic na naman. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga appointed employees sa Department of Public Works and Highways
atol sa Duterte administration buot ipahurot og imot ni PBBM matod ni Senate President Tito Soto. Issue sa masa. Klaro na kaayo nga politika ang motive, very selective. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Senador Jinggoy sabit na pod sa kickback sa mga malusong mga infra project. Agray, balik na putag check-in ini siguro sa House of the Rising Sun, Senator. Issue sa masa. Issue sa masa. Ini guman pa may kala mo ibagalangkob sa tuang panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Ini sa 90.7 Love Radio. Una na to sugdan mga higalag, hinai kining nasgutang nga mga issue karong buntaga tugti sa ko ninyo. O katimbaya aning sayo pa kaayo, nagpaabot sa ilahang mga greetings, no? Ug ubang mga concern dinhi sa tuang programa. First batch, Gisnel Salaom, Juvenal Burjos, maayong buntag din na, Ma'am Elsa Kiotso, Nits Miyon Tanusay, Ma'am Dias Bangkal, good morning. Joselito Kaligunan Malintad, Alam Nadis, Noel Resentes, good morning. Watching from Davao Green Hills Subdivision, Katalunan, Pequeño. Si Nanichel Ubinke, attendance lang. Uban sa iyang mga parents din na nga si Baludoy o si Rose sa may Lutaw, Corner, Rasay, Turil. Ato ang dakbayan sa Davao. Demetrio Torrefel, good morning. Listening from Central 1, Julayli Compound, Barangay Binugaw. Jesse Bahinting, John Ceremonia na lang ang kulang para ma-checkmate na. Naku po. Onya, si Joey Moderno Juarez, maayo nga buntag din na naminaw sa may Katalunan Grande. O sa tanang mga ka-ISM na to, mga ka-issue sa masa, maayong buntag kanatong tanan. Mga taga Santo Niño, Tubok, kanunay na din galanog-ganog ang ang mga galang programa maayong aga. O si Peter Agua o ang iyahang misis nga gwapa. Ato ang silingan. Maayong aga din ha. O apila po na Pedro ang imuhang mga ugangan. Kay mangluod gani na. Bawian kag yung asawa. Si Pedro Agua sa may sityo Saka. Garay. Galanog-lanog din ha ang ato ang mga higalang signal karong panahon. Alright. So why paglangay mga higala, sugdan tani gidayon. Sa pagtukbil ning issue may tungod aning walay resibo, wala kunoy kaso matod sa bag-o mga higala chairperson sa Committee on Blue Ribbon sa ato ang Senado nga si Senador Ping Lacson. Unsay tan-aw ninyo niini? Well, naay duha ka school of thought mga higala. Labot aning statement ni Ping Lacson, no? It could be nga wag yun siya kabang kaagan pag-abot mga higala sa mga procedural processes aning kumitibaha or naa siya mga higalay gusto lang yun nga tabunan. Naa siya gusto salbaron because the boat is sinking karong panahon. Sunuhan lang na. Unahon tani mga higala. Ang giingong gusto lang tabunan ni Ping Lacson. Na siya gustong tabunan eh. Ang iyang gusto mapriso si Diskaya o Siko. Pero ang pinakapunuan mga higala nga mao ang House Speaker nga si Tambaloslos, wala niya gimension nga gusto niya kunong masilutan. So with that statement nga gusto nimo masilutan, being the chairman of the investigating committee sa ato ang Senado, nagpadayag na ka sa imuhang pagka-partial. Nagpadayag na ka sa imuhang pagkabayas. While it is true na mao po na ang gusto sa mga Pilipino, but you cannot level yourself to an ordinary Filipino. Tungod kay ang mga ordinaryong Pilipino, dili sila mga senador o labaw sa tanan, wala sila'y apil sa investigasyon din ha. Kamo, mo'y nag-imbestiga. Now, kung imuha na rong istorya, nga gusto gud nimo
mapanagot si Diskaya o si Saldico, technically, naa kay bias daan. Because, ang imuha karong huna-huna, pag-abot sa Judgment Day, pag-abot, come up mo resolution din ha, it impels for the conviction ani mga higalang duha. So, asa na ron din ha ang fair play sa investigation kung karon palang daan, imo na daang giistorya, wa pagani mahuman ang investigasyon, wa pagani mo na patubang si Saldico din ha sa Senate hearing, niingon na kang gusto nimo siya makumbikto. Wala gusto sa mga tao. Probably, sa imong personal bias, mo po na imong gusto. But you should not do it because it will affect the credibility of your resolution o sa imong desisyon. Di ba? Bisag nakabalo ang huwis nga kaning tawhanan niyo, dagway pa lang ani. Guilty yun ni. Guilty yun ni sa kasong adultery. Adultery. Kay ang ako ganing asawa, matud pa sa huwis, gikamang po ani. Pero dili pwede mo ingon ang huwis nga kaning tawhanan eh. While the trial is ongoing, moingon ang huwis nga, kaning tawhanan ni, kaning akusaduhan ni, guilty guni, kaya akong asawa ni, kaning ito, gikamang. Dili pwede. Why? Because, ang mahitabo, any decision na makam up sa huwis, mamahimo na siyang bias, bisag dili siya bias. Ang giingon mga higala, dili necessary actual bias. It appears to be bias. Is sufficient para ma-accuse ka nga bias. Dili ng actual nga bias ang kuan lang din ang barometro mga higala para akusahan ka nga bias. Even if it only appears to be bias, but actually you are not biased. Meaning, tainted with doubt mga higala na ang imuhang desisyon. Wala na nay kredibilidad pag-abot ngadto sa mga tao aning gipahiluna nga Senate investigation. Trabaho asa Senador Ping Lacson ang pag-imbestiga. Ilatag sa mga tao, una ka maghulma og konklusyon. Mao na tama nga pagahimuon sa usa ka in charge mga higala anang investigation. Well, ang tanan mga Pilipino gusto man gyud masilutan. Kani si Diskaya, na buhi mga higala nga grabe, ang pagpahimulos. Kaning mga congressman, kaning mga taga DPWH, nga halos kada adlaw tuwas kasinuhan, gastuhon ang kadtong mga kickback kwarta sa mga tao. Na supposedly ipalit og kabilya, idungag tog palit og simento. Tuwa mga higala, ang gisiminto ang kasinuhan sa mga panuhakdag ko. O di dapat masilutan. Gusto ang mga tao, ang mga Pilipino, nga masilutan ni sila. Pero, the manner, the approach that you take while conducting investigation, wa pa kayo na manginit ng imuhang lubot din haglingkod isip chairman sa Blue Ribbon Committee, mag-una-una ka nag-istorya, kumbituhon yun ni dapat, silutan yun ni dapat si Saldico o si Diskaya. How about si Romualdez? Nga maoy, ilaha mga higalang ribulto, dinha sa kining sa kining kongreso, nga ilahang ginaludhan-ludhan mga higala, haron mulugwa ng ilahang mga budget, ang mga congressman diha. Usama na, di na ni mo yapin. That's on the other side. Sa imuhang pagkabayas, kay si Romualdez ug ang administrasyon ni PBBM mo'y gusto nimong salbaron at the expense ni Saldico og nining Diskaya uban nga mga kontraktor. Mao nay motive nga klaro kayo nga sa pagkakaron na establisar mga higala sa pag-take over aning Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee. Now, kana man go mag-imbestiga, akong klarohon, mag-imbestiga ka, dapat paminawon sa nimo ang tanan nga side. You have to avoid comments. Dili kay sige kag dada din ha. Wa pa kay na manginit imong lingkuranan sa investigasyon, sige ka nagdada nga dapat
masilutan si Diskaya o kaning si Saldico. O balikan karon sa mga Pilipino. Kana si Romaldez, di ka gusto nga masilutan na. Kana di mga taga-DPWs nga magyaka kanunay dias kasinuhan. Gamit ang kwarta sa mga Pilipino. Gamit ang kwarta para sa mga proyekto nga pampalit unta og bakal, pampalit untang siminto. Gihurot ang milyon-milyon din ha ang kasinuhan. Dili ka gusto nga makumbikto na, Ping? Ha? So, wala. No? Wala yun ni mga higala si Lacson. Parihara ni kani nga to ang Senate President karon. Wala yun ni tambalos-los gapon ang resulta. Wala malauman actually ang mga Pilipino, mga higala aning ilahang investigasyon. Di pa? Ha? Iyan ang ipasingitan kay naay revelasyon mga higala. No? Si Sara Diskaya nga during Duterte administration, no? Dili man gyud siya ingno nato nga perfect administration mga kaigsuonan. Pero matod pa ni Diskaya, ang mga corrupt congressman was limited, no? They only attempted but they cannot pursue asking kickback. Ha? Isang tabi yang sa akin. No? Walay na itabo mga kaigsunan. Why? Because hadlok sila o mapanitan sila sa Duterte administration. Mato di Diskaya nga only under this administration ni Bongbong Marcos, grabe mga kaigsuunan ang gitawag nato og tinigbasay anang pundo. Ang akin. Murag ka ng kumbira gani, inilugay mga galas litson. Iyahag binunlot tayo spanit, na po yung bunlot sa dalunggan, na po yung bunlot sa ikog, na yung bunlot sa tiil. Iyon alang may tabo sa administrasyon ni PBBM. Pag-abot din anang mulugwa mga higala nga pundo nga ilahang naprubahan. Murabag, ang nagpagawa sa litson ng congressman, ang nag-inilugay, congressman, DP, o ang kining mga kontraktor, ingon ang congressman, kani ako ang ulo! Kay, ako rabay nagkuhan aning litson, ako rabay nagpalit aning litson. Ingon po ang DP, kini ako ang tiyan. Ana ba? Nagbinunlutay. Ato paminaon mga higala, unsay tabi ni Sara Diskaya labot aning isyuhan ni. Unsay iyahang sentimento mga kaigsuunan. Hindi lang naman kaming mga kontraktor ang nakikinabang dito. Marami din sa inyo, mga politiko, ang nagpapataba ng bulsa sa pangungurakot. Ang totoo, may hati-hati yan mula sa pinakamataas hanggang sa mga nasa gilid lang ng sistema. Huwag nyo kaming gawing panakiputas kasi kung babalikan ang lahat ng transaksyon, makikita ninyong mas malaki pa ang napupunta sa inyo kaysa sa amin. Lahat tayo alam ang laro, pero pag nahuhuli, kami lang ang tinuturo at pinarurusahan. Kaya huwag ninyong ipakita sa publiko na malinis kayo dahil sa bawat proyekto may kapalit na porsyento para sa inyong mga opisina. Ang sistema mismo ang natutulak sa amin na sumunod kung hindi kami papayag, wala kaming makukuhang proyekto. Pero sa likod niyan, kayo rin ang pinakaunang nagdidikta kung magkano ang dapat itabi para sa inyo. Kaya kung talagang seryoso kayong mag-imbestiga, huwag lang kaming kontraktor ang sisihin. Tingnan ninyo rin ang mga pangalan na nakaupo ngayon sa mga komite, sa mga ahensya, at lalo na sa mismong mga nagpapalakad ng gobyerno. Dahil sa totoo lang, pare-pareho tayong nasa iisang lamesa, iba-iba lang ang laki ng parte na nakukuha. Kawawa po talaga ang mga mamamayang Pilipino kasi ninanakaw lang natin ang kaban ng bayan. Pera ng taong bayan pero tayo ang nakikinabang. Hindi ba tayo nahiya? Ang mga mahihirap mas lalong naghihirap. Kaya tama na ang pangungurakot natin. Naghinulsol na mga higala. Si Diskaya. Iyan ang gihagit ang mga taga-DP o congressman. Tama na ni, nga to ang pangurakot. Kay naghala kayo nga ko ang sakyanan. Tama na. Ang mga taga-DP, kay di man na mga higala mapulaan anang kasino. Wa man ay katagbawa ng bisag mapildig milyon-milyon. Pagkaugma mo balik, mo balos naman po na. Ay, nako. Labaw na ng mga congressman, mga galang dagko kayong tiyan. Ay, nako. Taon-taon. Ato ni magalang pa na yun. Man lamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa.
Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala. Dili sa ito aga panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. I-check niyo orasan doon na may gala. 12 minutos sa Kalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Bobby Narbay, Sia Trib Israel, Charles Sanico, mayo nga buntag. Sir Jaime Balnek din sa General Santos City. Si Trib Israel diha ni dapita sa my country homes. Lubugan ato ang dakbayan sa Davao. Ayan may buntag din na kang Alan Cuarto o kang Danny Hinlo. Kanunay naminaw din sa to ang mga higalang programang Issue sa Masa. Alright, Ma'am Susan Gadiani. Good morning po din na. Lubugan po ng iyahang EOR. Area of Responsibility. Aba? Basig mga sunsimana matapos na itong atoang t-shirt na to. Maka panghatag na taan hinahinay. Ginagmay lang. Ginagmay naman po ning amo adaring sweldo. Basta share because sharing is caring. Sharing is caring. Alright. Atong balikan mga higala. Sebas buntag nga high blood na siguro niya ito ang mga kaigsuunan maminaw ani. Kani giingon ni Senador Ping Lacson nga kung walay resibo wa kunoy kaso. Sa inyohang tan-aw mga higala, tama ka ni? Moingon ang usa ka senador maoy head
sa panel mga higala nga mag-imbestiga nga kung wa kuno'y resibo ikapresentar ang magtiayong diskaya sa ilahang mga akusasyon nga nagdawat ang kaning mga taga-DP o ang mga congressman o kickback aning mga anomaloso nga flood control project, wala kuno'y kaso mga kaigsoon. Tama ba ni si Panfilo Lacson? O nagpaila lang ni mga higala sa iyahang pagkabugo? O nagpaila lang, nagpakita lang nga naa siya'y gusto tabunan mga higala? Kaya ang iyahang style man good, kana bang wag sarswela ba? Sarswela? Nga kunuhay, si Ko, o si Diskay gusto niya panubagon, without mentioning ni Tambaloslos o sa kini mga higala, mga responsable nila sa Department of Public Works, haron ingnon, nga naagyoy ka ng objective ang iyahang mga higalang committee nga palabman ang naisgutang investigasyon. Pero, on the other side, sa iyang statement nga kung why resibo walay kaso, klaro na kayo, nga ang pinaka-ulterior motive niya, i-whitewash ni niya mga higala ning issue aning anomaloso nga flood control project. Di ba siya mo istorya mga higala kung tarong siya, nga investigator. Lupigon na siya, piuan siguro, kanang patrolman. Kung tarong siya nga investigator, ganong mo ingon man ka nga kung way resibo walay kaso, asa man ka mangita og transaksyon nga illegal nga mo issue og resibo, asa man ka mangita ana? Di ba? Wa man gyud ang resibo ay mga higala tungod kay illegal. Usa man magpapriso ka, mo issue kag resibo para gamitong ebidensya nga naghatag kog kickback ang congressman, naghatag kog kickback kaning kang district engineer, kang direktor, o kinsa pa nang mga panuhak nina mga higala sa kining Department of Public Works and Highways. Muhatag kag resibo? Nga idlas pamanggaynas manatan mga higala ng mga taga-DP o kanang congressman? Inighatod mga higala sa kickback, ingnon ka, nga naa siya sa golf course, kay nagdula siya golf, dito ipahatod. Pagkahuman, pagkahuman mga kaigsunan, na anak ka, congressman, sir, engineer, na anak ko diri sa kwan, sa ganghaan sa golf course, ay nakakuan nami, nakalakaw nami, naami diri sa restaurant sa kwan. Why? Para di sila ma-set up mga higala, di sila ma-entrap. Igurala na kaidlas ng mga panuwak. Perti ng idlas na. Kanang gingon nga gisudlan sa kwarta pod, kanang box tinuod na. Box kung dili katong dagko kayo nga envelope mga higala nga gahi kayo. Kung gamay-gamay ra. Pero kasagaran box, isakay mga kaigsunan sa eroplano, naka-box ng kwarta, isakay sa mga kontraktor, ihatod ngadto mga kaigsunan sa mga kurap nga mga congressman, pinaagi sila mga staff o ngadto sa DPWH National Office mga higala. Mauna, tinuod na. No? Kay mismo akong amigo mga higala nga driver, sa kanang tighatag, anang gitawag na to og unsa ni? Kanang nga kickback. Dalon dito sa Manila, isa kay aeroplano may gala, box ang kwarta. Tinuna, box ang sudan, ang karton ba? Muna sudlan na may gala, di na sila mudawat og cheke. Nga no mudawat magkag-cheke, nga matris up man ang cheke, nga naka-issue ka sa iya ha. Halimbawa, ingon ani karon, nagka-controversial, issue mo cheke. Pagkagunggong na lang nimo nga kontraktor, gunggong po ka nga taga-DP o congressman, kumudawat kag-chiki. Di may bawa na ron, matayos na, Uy, si kontraktor ko, naka-issue na nag-chiki ni Kwan. Sa di transaction ninyo, nga nag-issue magkag-chiki? So, dali ka kabadakpan, nga dawat kag-kickback. Dili yun na siya mga higala may tabo, di ba? Unya nga nung mga man silakson mga higala, bright man ka siya, maayo man ka siya mambisiga, hawal pa man ka siya markulita, nganong nangayo man na siya resibo anang mga illegal transaction, isip ebidensya. Dugay naman siya pulis, nahimo na siyang PNP chief, asa man siya nakakita, o ebidensya anang resibo. Nangay siya talay ito una sa mga inchik, na-issue ba siya resibo sa mga inchik? Wala man siguro. Uguban pa niya nga makabalbalang naghihimo sa dihang pulis pa siya mga kaisunan. Ni-issue ba siya og resibo?
Wala man. Di magyug ka mo isang resibo nga naman. It might be used against you pag abot sa panahon. Di natin alam. Katulad ngayon. Diba? Kisa may nagpalandong mga higala nga moabot sa ingon ani karon. Kining isyuha sa flood control. Ay nako. So, kaning kang lakson nga style. Ang ulterior motive gyud ani whitewason mga kaigsunan. Mo ning ginasarsuela niya ang mga investigasyon nga kunuhay di siya magpalata nga mao na iyaha mga igalang iyahang tumong pero alam na dis. Alam na dis ang tumong anang lakson mga igala i-whitewash ng investigasyon para dili maduhig si Tambaloslos og ang presidente uban siyang administrasyon. Kay naa pa na sila'y balak sa 2028. Muna'y klaro na sila'y mga agendas 2028. Now, kung masunog nilong administrasyon, masunog ni Tambaloslos, nga mao'y ilang finance manager mga igala, nga mao'y nagdiskarte anang kwarta din ha sa kabans gobyerno, maglisod ang ilahang kining ang ilahang grupo mga kaigsunan. Diba? So, ang gihimong lakson karon sa swila ba? Na kunuhay, eager siya nga masilutan, maimbestigan, masilutan, kining mga responsable, pero ang ulo-ulo, dili siya gusto nga masilutan. Karo pa lang daan, bias na. Pero ang tumong ani, i-whitewash ko niya, wala yun mga igala, kay mga ipit man na silang tanan ani, kay klaro man kayo nga kunay Vance. O tanawa lang niyo, si Diskaya, si Sara Diskaya, niyang kuna, nangayo nagpasaylo, niingo lang nga, ula na daw undangon mga igala ang korupsyon. Pero ang mga congressman, wag yung paintawan, may imbestigahan ni Lacson mga higala. Purbida. Taon-taon, ato ning balikan, human lamang pipila ka ba nga? Pahinomdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Alright na, balik na mga bay. Dilis 90.7 Love Radio, samtang may 2 minutos na. Human ang alas 7 sa buntal. Good morning din na kang Charles Sangico, Manny Balnig sa General Santos City, Meliton Llamos. Good morning po dog si Tati Saldua Rodriguez. Kaya dapitan ni sa may tagakpan. Raymond Dave Manuta Ramos. Good morning. Alright, atong balikan mga higala. Kaning why resibo, why kaso giingon ni Lacson. Now, tungod kay wa man gyud resibo ng illegal nga transaksyon. Pulis man unta ka, kabalo ka man. Atong una nang illegal pug ka nga na sa mga insik, nag-issue ka bag resibo? Di ba yung ka mo isong resibo? Tungod kay kanang imong i-issue nga resibo, mahimo ng ebidensya against you pag abot sa panahon. Illegal ang transaksyon. Ano may tamang ka ang resibo? O sa mana, kanang inyong illegal transaction, inyo na giparehistro sa BIR mo nang nakay resibo? Pagkahanggaw na lang yung mga higala nga senador. Hanggaw. Mangitaw resibo ng illegal nga transaction kay para kuno na ebidensya para magkakaso kuno ning mga congressman o mga taga DPWH. Dapat na ay resibo nga gi-issue kuno ang mga kontraktor. Usang klase mga higala nga senador. Nagpatuga-tuga ka din gunit anang Blue Ribbon Committee. Wa man di ay kay kabang kaagan, kaang-kaang ka man di ay, wa man di ay kay tahal na senador, pastilan ni mo. Mangitaw resibo, anong illegal na transaksyon, be? Istoryahin na lang mga illegalista. Dagamagkag makailang illegalista. Kay panahon sa imo pagka-PNP chief, suki mapuna ni mo sila. Panahon sa imo ang pagka-kernel, pagka-major, di ba? Naaman ang mga illegalista, mudoon man na si mo, ha? Mga ayaw man naglinyada. Sige. Pangutana daw na sila, kung naka-issue ba na, sukad sa ilang pagka-illegalista, ni-issue ba na sila resibo ngadto sa mga otoridad na gitagaan nilang isope? Ikaw? Kahanggaw na lang mga higala nga sila. Mo na problema. Nagpa-chairman ka ng Blue Ribbon Committee nga di ka kabugado, di ka kabalo. Huwag ka kabalo sa mga procedure. Actually, mga higala, ingon ani ni siya, sa mga abogado o sa mga naka-eskwela o abogasya, under the so-called best evidence rule, of course, documents,
is very credible among others. Because natay legal principle mga kaigsuunan nga res ipsa loquitur. Thing speaks itself. Kung unsay atong nakita dinha, kung naa ng resibo, naa ng dokumentuhan, na mao gyud na siya. Unless falsified. That's the exception. Fake document. Pero ato ang isgutan din mga higala is an authentic document. Tinuod nga dokumento. So under the best evidence rule, mao na siya mga kaigsunan ang lig-on nga ebidensya kanang document samaan ng resibo nga giingon ni Lacson. But it did not close the door mga higala, no, to accept other forms of evidence. Usa man ning mga ubang pa mga ebidensya nga pwede dawaton mga higala sa investigasyon o bisan ngadto sa korte. Testimonial evidence, mga circumstantial evidence. In fact, circumstantial evidence, at least 2 or more, may convict the accused. Bisag circumstantial lang mga higala, pwede di ay makakumbikto sa akusado. Pero kung circumstansya, dapat corroborate siya sa usag-usa. Sumpay siya para makumbikto nimo ang accused. Wala ka balo si Lacson ana, kay dili siya mga higala lagi abogado, nagpatugat-tugat gunit anang Blue Ribbon Committee. Mao na naron ang problema nimo din ha Lacson. Mao na imong problema. Nagpasir-asir ka gunit anang komitibaha, di man ka abogado nga supposedly kanang Blue Ribbon Committee mga higala isip pinaka-prestihiyosong komitiba sa Senado, dapat abogado gyud, trial lawyer mo'y kabalo ana. Mao din na. Ikaw usa may naibawan nimo, pamulis sa may naibawan nimo. Bisa graduate ka o PMA, usa may subject sa PMA pag abot din has criminal law. Criminal law 1, criminal law 2 ra. Usa may criminal law 1, principle of criminal law. Ang criminal law 2, crimes with corresponding penalties. Mora ito na ninyo, wala mo magtuon anang mga procedure. Kay kanang procedure, adto na sa 3rd year sa mga law student, ang mga procedure mga higala. Wala ka kabalo, ana. Wala kayo naibawan siguro, principle of criminal law. What are the principle of the criminal law? Daghan kayo. Or identification of crimes with their corresponding penalties din sa ato ang kodigo penal o din sa ato ang mga special laws. Maura na. Pero kung mayo ka o procedure, sus Ginoo ko, mao na iyang gi-adapt ng procedure, pinulis, why resibo, why kaso kuno mga higala. Hanggaw. Sa ato pa, kay kining ilang transaction illegal man Lakto, di makapresentar ang kontaktor nga si Diskaya o resibo nga ang mga congressman nagdawat yun o ang mga taga-DPWH. Sumbot pasabot ni Lacson, dili mapailag kaso ang mga congressman o ang mga taga-DPWH. O yung gusto niyo pabanubagon si Ko. O ubang mga congressman din O sa oron mo pagpanubag na ikaw mismo nagsulti nga kinahanglan nimo ang resibo aron mapailan nimo sila og kaso. Sa kumbiktohon lang na nimo gay kaso. Di nimo yagid proseso pagkahanggaw nga senador mga no? Kaya itong una pa ni. Daghan na kini siya mga bikil nga statement nga nayabag ba? Kung imuha mga higalang itandi sa ato ang balaod, yabag paminawon si Lacson. Tungod kay bright siya. Pero ang iyang pagka-bright mga kaigsunan doesn't mean nga nakabalo na siya aning trabaho sa mga abogado. Because kani manggong trabaho sa mga abogado, kining kahibalo sa mga abogado. Kining kahibalo sa mga abogado, di ni basta-basta. No? Ilabi na anang mga aspetong teknikal mga higala, mga legalidad, dili na makumpensate tungod kay nahimo kang PNP chief, kuyaw na ka. Kabalo na pug ka sa trabaho sa mga abogado. Sus Marius. You have to study para makabalo ka. Di ba? Mo na ning giingon ako, nganong kana si Lacson, kana gani ng abogado.
Ano ka na si Lacson ang gibutang nga iro ang Blue Ribbon Committee? Nga dili man na abogado, di ka balos procedure o tanawa. Unsa nga roy ang gimo? Ha? Walay resibo, walay kaso. Di ba, kabalo ka man nga, dili raman resibo, dili raman documents. Ang pwede na to gamiton nga ebidensya. Pwede man ta, mudawat og ebidensya based on kanang testimony. Muna gitawag na to may galag testimonial evidence. Kung ang kag-affidavit, under oath ka, o niya, imong istorya. Kung sa itong imong gisulti dito sa imong affidavit. Those are testimonial evidence. We can have also circumstantial evidence. Pulis magyug kakang kuyaw mo imbestiga kanyan to. Oh, usually, diyan na manggawas may galang circumstantial evidence. Base sa mga circumstansya. Oh, atong sugdon, gikan asa ning kuan, asa ning nagsugod ning kwartahan ni. Gikan sa Congress, pag-allocate sa Congress. Oh, ngano nga na-accuse ning mga congressman tungod kay di nila i-release kung dili mo hatag mo commit og kickback pag-abot sa binahinay. Ngano kaning DPWH, ngano naka-kickback po ni. Tungod kay ang kini mga opisyalis ilahang ibagsak ng mga proyekto nimo kung di ka mo hatag og kickback sila magbalik-balik kag construct nila sige kag balbag construct na pod ila na pong ingnon nga bagsak na imong materialis construct na pud kag usab hantud mapurdoy ka. So di ka gusto mapurdoy, you have to submit kung unsay ilahang gusto mga higala. Those are circumstantial na pwede nimo magamit sa imong investigasyon. After all, kanang imong investigasyon, that is not a criminal investigation. That is intended only for legislation to aid our legislator in the future para di na ni mahitabo. So, wala man tayo problema din na. Wa man na mag-require og quantum of evidence like kanang giingon nato may galag proof beyond reasonable doubt. Oh? Nga kinahanglan yung ka mo sub-sub og ayaw mga ebidensya. Kinahanglan yun na i-resibo ang illegal nga transaksyon pagkahanggaw na lang mga higala nga senador. Oh? Kisa may nibutuan ng pinglaksyon. Ako, wadyo ko mabutuan ng mga higala. Wadyo ko ibiliban yun. Ha? Nagmamarunong. Nga di man mga higala marunong. Oh? Muhimo mga higala o mga sinindikato nga trabaho. Pag-abot sa tumoy, palok man gihapon. Diba? Oh. Ama kuratong baliling. Grab out mga kaigsunan para way mo singaw. Palpak man gihapon. Wa lang siya makumbikto kay kulang ang ebidensya. Pero dili ingon nga wa siya makumbikto kay inosente siya. Kulang lang ang ebidensya sa prosecution. Wa siya makumbikto. Diba? Ay nako. No? Now, hisgota. Ani mga higalang presentation of evidence. Una, sa ako nang nasulti. Ang required din na mga higala, dili man, not even preponderance of evidence. Or substantial evidence mga kaigsoon. Basta, naalay makuha ang mga senador para matabangan sila nga mugna sila og balaod may galang di na ni mausab because kaning hitabuan ni very detrimental to the Filipino people. So kabahin sa pagprotektar sa katawhan mao ang pagpanday og balaod may galang balaod nga magprotektar sa atoang pundo o sa atoang interes sa katawhan. Mao na itumong dinha. Dili man tumong dinha nga kumbiktohon. Tungod kay ang mga senador di man na pwede may galang makakumbikto in aid of legislation lang ng ilang investigasyon. They are not the tribunal mga higala, except sa kaso sa impeachment. But kaning mga Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act 3019, plunder, malversation of public fund, o malversation of public property, wala man mga higalay gahom ang mga senador, even congressman, nga magkumbikto aning mga akusado. Ang ilangan na investigasyon in aid of legislation mga higala, og labaw sa tanan, grandstanding. Kaning kang Lacson, wa man ni kapaing na ni nahulog ra gyud ni mga higala grandstanding. Magpaatsom sa presidente nga kuyaw siya mo tabon, kuyaw siya mo salbar. Sa kaunluro ng barko mga higala sa administrasyon. Mao na ang iyang gusto nga ipalabas. Asa ka mangita na mangitang resibo anang illegal? Pagkahanggaw. Wa ko kasabot mga higala nga nung iyan ang istorya nga kung way resibo way kaso.
ang resibo dili lang na maoy pwede nimo gamitong ebidensya kung ebidensya man lang ang imong gipangita. May mga testimonial evidence kaya pwede na magamit nimo. O kinsa pa din mga kaigsunan nga makulit nimo nga mga nakabalo ana nga transaksyon nga pwede mo testify nganha sa Senate hearing. We have also circumstantial evidence. Pulis man ka. Kabalo man ka mo imbestiga. Kabalo man ka anang gitawag na to paper trail. Kabalo man ka mo sumpay ana mga ebidensya. O imo ana. Kaya nangandak magagtama sa ginhawa ng imuho ng Blue Ribbon Committee nga mas kuyaw pa kang Marcolita nga abogado, trial lawyer. Karon. Unsa na? Nagkaigit-igit ka na ron din ng Blue Ribbon Committee. Nagpataka ka na lang istorya. Mao na, akong gingon. Wala yun ni mga higala si Lacson. Hambog ray nag-ayo ani. Tungod, kay naa siyang utok mga higala nga siya mo'y padaganog presidente ni Bongbong Marcos karong 2028. Kahuman, ang pag-umangkon ni Tito Soto nga si Vico Soto gifloat karon nga mudagan po daw mga gala presidente pero pag abot tumoy ilan ang inaog og vice president haron surbol mahimong vice presidente. Mao na ang agenda dina. Wa pa man na okay mga higala ni Bongbong Marcos nga siya ang himuong standard bearer kay daghaman po kay nagka-interest din usa din as tambaloslos. Pero kani si Lacson nagpa-atchop ni. Nga kung di siya himuong standard bearer pagka-pangulo, at least mahimo siya may galang standard bearer pagka-vice presidente. Mao ni iyahang agenda din Nga nung iyahan na ang gipapilan ang Blue Ribbon Committee nga kunuhay maldito kaayo siya sa investigasyon. Sus, maldito sa investigasyon. Tanawa na halata na kay ka. Ang mga abogado nga makabasa, makapaminaw aning imuhang trabaho, makakita aning trabaho din na katawan ka. Ang tanaw sa mga abogado sa imuha din na, tai ka din na ng Blue Ribbon Committee. Wala ka din. I am sorry sa mga nangaon ka rin. But the way how I look at it, tungod kayo nagpaatik-atik ka din na, nga kabalo ka ng trabaho, nga bisan, pagsulti na lang, nga moingon na lang ito siya mangita taog ebidensya para mapin down yun nato ang ilahang criminal liability, mapaila nato sila og kaso. Iya pa yung specify resibo. Asa ka mangita og transaksyon illegal na resibo pagkahanggaw. Wala ba transaksyon kag siya mo? Resibuhin ko ba kaya kung ipakita sa kung amo nga nakabayad yung ko nimo ani nga item karon. Okay, duda na bang ako ang amo nga basig wa na ko gibayad ning iyang gipadala nga kwarta tagay ta resibo be. Receive the amount of 100,000 for one sack of shabu. Ano ang imong gusto mo? Imong pangitao? Kaysa may pusher mo isyo og shabu. Unang-una ang resibo wagi nag-BIR. Ang BIR dili na mudawat og kanang transaksyon mga higalang illegal. Bawal mo na. Patatakan na mo tos BIR na mong resibo para i-issue nimo sa imong mga kliyente nga mga kickbackers. Nga imuhan itong ingon nga si congressman, receive the amount of nga ingnon na po na nimo ikahuman, nanay resibo ingnon na po nimo pagkahuman. Wa man siya pirma na nga iyaan ang madawat. Paggaw. Kani si Lacson ba gibuguan sa mga Pilipino? Iyang paminaw siya right? Walang sakong tuno karon mga igala. Medyo buratag na sinta o gamay. Kay that's the way how I realize sa iyaha mga higalang statement nga ang illegal kinahanglan na resibo para mapailan og kaso. Gibuguan gyud siya sa mga Pilipino. Kaya kung bugo ang mga Pilipino, wala naman nga, tama bitaw, dapat na ebidensya, dapat na resibo. Ano ba? Pero ito sa mga bright, kisa may illegalista, nga mo isyo og resibo. Nga nakadawat siya ng talay, nakadawat siya ng kickback, iyahang resibuhan. Tanawa na kung pagkahanggaw. And besides, dili lang documents mga higala
ang mamahimong ebidensya. Again, natay mga testimonial evidence, na ay mga circumstantial evidence na pwede gamiton. Kaso lang, dapat kabalo ka. Ikaduha, dapat kugihan ka, mangalkalan ng mga ebidensya, ha? Ayaw nang dowlins ka, resibo lang dayon ang imong pangitaon. Taos, balik na may galang manlamang pipila ka mga pahinom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the EBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the EBIR Forms app. First, open your EBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that you have downloaded the latest version of the EBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Issue sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito palagkuyog sa programa nga issue sa masa samtang 41 minutos na nakalabay. Uman ang alas 7 sa buntag. Nel De Leona, good morning din na. Check attendance lang. Minaw, nasa admin sa sakyanan. Paulis Dalyaw, padayon ko. Minaw, unya, San Roque, testimony, og CCTV, kuha sa kickback. Pwede na. Oh, tama. Ada ka mga ebidensya pwede. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na. Si paring Jacob Castro, may buntag. Giovanni Batucael, good morning. Timbayan ako, Ontoloka Baker, nga marunong sa Silans Bake Shop, Dunya Asuncion, Barangay Pampanga. Ako ang mama, si Juanita, nagbunitor diha. Taga-buntag yun, watching from Iwa Rosalina 3. Dumoy, Nel De Leona, good morning. Si Yanel Supik, may buntag po din na again kay Marco Santiago. Ayan. Now, atong balikan mga igala. Kaning pagkahungog ni Ping Lacson mga igala, mangitag resibo anang illegal nga transaction para mapailang kunog kaso ang mga congressman o mga taga Department of Public Works and Highways. Unsa ba'y implikasyon ni ana? Ang implikasyon ana niya may gala kay kabalo man gyud na siya, kay pulis man na siya, PNP chief man na siya kanhi. Kabalo man gyud na siya nga ang illegal nga transaksyon way resibo. Ang implikasyon ana dili niya mga higala gusto pailan og kaso ning mga congressman og taga DP. Mao na ibot pasabot anang Lacson. Ha? Kay nagabalugod siya nga wala resibuhay ng illegal. Nya nganong imo ro pangitaag resibo para mapailag kaso. So tungod kay di makaproduce og resibo mga igala, di niya pailan og kaso ang kaning mga congressman og mga taga-DP. Nga klaro na kayo, sila na mismo nagtinudluay na, labot aning palayan system nga gipasiugahan dinha sa mga congressman, mga higala. So, kung ingon ana ang gusto ni Lacson nga dili pailan ang mga congressman og taga-DP og kaso. Unsay iyahang pulos anang Blue Ribbon Committee. Nga mismo na sila mga taga-DP nag-inunayay na, nagbinistuhay, nagpilang ilahang pildi kada gabi is kasino.
Pila ang ilahang talay. Unsa kadaghanang bandol-bandol nga kwarta gibutang des lamisa na ay mga picture kinsa nang mga politiko nga ilahang kauban pirmi bisan ngadtos kasinuan. Ha? Di pambulgar na. Klaro na kayo. Karon ingnong ka lang ni Ping Lacson. Dapat na ay resibo. Ay resibo. Oh. So, wala ni si Lacson mga kaigsunan. Sa 2028, baho pa ni sa Kang Manang si Lacson. Ha? Baho gid ng Kang Manang? Naman ko'y panultion nga baho pas Kang Manang. Ha? Baho gid ang Kang Manang da IDG Sweetheart? Nakasimuhot na Kang Manang? Baho pas Kang Manang. Oh. So, mauna mga higala, ang atong worry din ha. Nganong gihulipan si Marcoleta nga ang mga Pilipino satisfy kaayo, no? Sa iyaha may galang pagpadagan sa Blue Ribbon Committee. Kay na nga bisto mga kaigsuuna na ning bulitin aning mga congressman og taga-DP, including ang mga kontraktor. Wata din mo ingon nga absultohon si Diskaya. Pero sa personal nga confession, voluntarily, aning Diskaya couple mga higala, nga sila mismo po, nakasala po sila, kay ilahang apil sila nga nabusog anang kwartang kinawat, na konsensya sila. Pero ang dapat daw, apil nga makonsensya, ang mga congressman nga maoy naghimo o pamaagi unsaon pagkungko ang kwarta sa mga Pilipino. O kaning way puas nga kickback mga higala sa mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga dagko lang ang tiyan sa mga panuwak dagko. Mao na ang apila. Ni Diskaya wa man niya giingon nga inosente mi. Siya mismo na ay pag-admitter mga higala sa iyang statement. Diba, nadungog ninyo? Na siya pag-admitter sa iyang statement na sila. Pero pag-abot daw sa lamisa, lain-lain ang binahinay, dagko kang congressman, dagko ang sa kining mga taga-DP, gamay ang ilaha mga higala, nga sila may nagnegosyo. Ang taga-DP o ang mga congressman, wala man na magnegosyo o construction. Ang negosyo ana kickback o SOP man. Maunay nakabahog tik-tik karon. Kay ang leader din ha sa Senate investigation nga si Lacson, klaro na kaayo ang iyahang lining. Absultuhon ang mga korap nga congressman o opisyalis sa DP, presohon mga higala ang mga kontraktor. Total, siguro siyang una-una, daghan pa man kaayong kontraktor din ha. Himuon tamong sacrificial lamb para next time around, kung mga bikilming mga politiko, dili na gyud mo testigo kay gihimo na namong example ang Diskaya couple. O na siguro yung planong Lacson. Para mga lisang ang mga kontraktor o di na gyud mag-witness against sa ilaha nga mga lawmaker. Nga perti ka kurap anang pundos gobyerno mga higala. Himuon tanig example ning Diskaya couple. Para mga lisang ng mga kontraktor, di na yun magpatakag panudlo aning mga congressman, mga senador, o kining mga opisyal sa DP. Mao siguro na itumong ni Lacson sa iyahang investigasyon mga higala para hurawon ang mga kontraktor. Aron di na yun mo testigos. Para mamatay ning isyuha mga kaigsunan, absuelto ang mga congressman, absuelto ang mga taga-DP, preso ang mga kontraktor. Usugot mo na? Pastilan. Alright. Taw-taod mga bay, Kajot lang kayo. Issue sa masa. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na may gala din sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 48 minutos sa kalamay human ang alas 8 o alas 7 sa buntag. Rodrigo Montibon, good morning din ha. Giovanni Batucail, again, maayong nga buntag. Mambing, og si Mamo Barcelona. Maayong buntag ninyong tanan din ha. Now, naisgutan ako kaganiha mga higala, no? Nga ang kaning mabasa naman nato
you can read it between lines, mga kaigsunan. Nga ang motibo ni Lacson din absultuhon ang mga congressman. Kahuman, including ang mga opisyalis sa DP. Kahuman, pamprisuhon ang mga kontraktor. Muna ang motibo ni. Kaya para ang mga kontraktor, mahuraw niya. The next time around, ang mga kontraktor, dili na gyud istorya, may tungod anang corruption sa mga taga-DP, kanang kickbacks taga-DP, o kickback anang mga congressman. Kay ilahan ng himuog example, ang Diskaya Kupol. Maunay nabasa na to, aning trabahong Lacson. Gawas nga, gusto niya salbaron ang palubog na mga higala nga reputasyon sa administrasyon. Gusto niya salbaron Kaya para pugipon siya ngadto kang BBM, o niya, siya himuog standard bearer sa 2028. No? Magpa-Atchop Boulevard siya sa administrasyon para siya makagamit sa makinarya sa administrasyon pagkapangulo sa 2028. Muna yung mga agenda. Personal gyapon, pamulitika gyapon ng kang Lacson. Gusto niya tapinan ang mga congressman o taga-DP. Haron dili siya kontrahon kay naa siya ay agenda maigala sa 2028. Karon sa iyahang gihimo, nigawas nga buraog, wala ko siya, walang alam. Kaya di magka-resibo. Illegal ang transaksyon, resibo ang pangayoon ni Lacson. Nausay man ni senadora ni mga higala. Giango-ango naman siguro. Sa kadugay niyang pulis. Nga naay mga transaksyong illegal. Nag-issue ba og resibo? Na ba yung resibo nga na-issue? Dawat ka og kwan kaning talay Lacson, Colonel Lacson, General Lacson, issue kong resibo. Nag-issue si resibo? Anang illegal? Ay nako. Issue kong resibo sa imo kay para madidak ni sa ako ang income nga kinutungan. Makuan ko ni, madidak ko ni dito sa ako ang tax na ko sa BIR, issue kong resibo aning ako ang gikutong sa imo. Pwede ba na siya? Pagkahanggaw na lang yung mga higala. Nga senador. Gusto niya salbaron ang mga congressman. Kay siguro, sumpay sa iya may galang kining ambisyon nga mahimong presidente. Kay ginaklaim niya mga higala nga siya ragi daw ang dunay parihang abilidad ni Digong pag-abot sa peace and order. Ginoo. Karon, nahimo na hinuong katawanan si Ping Lacson kay nangitag resibo kay kung way resibo way kaso. Dismiss ang kaso sa tanang mga congressman o DP kay way resibo. Dismiss. Ang iyang ipakulong si Diskaya. Kay nagbulgar mga higala aning kamatuuran kung unsay na itabo, na unsa ni pagkahitabo ning malusong mga transaksyon aning flood control. Gusto niya ligpiton si Diskaya mga higala prisuhon sa iwarong taman sa ginhawa para to the extent nga siguro bawion ang mga testimonya kay nakadaot sa imahin sa mga congressman o mga taga-DP. Samot lagot ang mga tao. Wa man gay na resibo ng 5-6 jud kana pang kickback nga patindako ang illegal. Tama. Good morning, John. Paundang na lang ng investigasyon kay wa gyapon ay padulngan. Kay sila-sila na yun, samot, kasayang ang kwartas gobyerno. Tama. Kaya ang investigasyon dako kay gastong gobyerno na, painit pa lang ang mga panuwak, di mo na mo painit mga higala o kanang kwan? Kanang, kasi tawag na to, kaya ba ang binangkal? Kita ba mo nga nagpainit na diya mga senador, mga congressman, o binangkal mga higala o Diyos? Ginoo ko ang painit, anak. Di basta-basta. Kitirir, anak, mga higala, busog permit. Ganahan kayo ang kitirir, anang mga Senate inquiry o mga congressional inquiry. Busog ang kitirir, anak, permit. May pag-undang na tama. Sayang-sayang lang tag oras. Sayang-sayang lang ta sa tong kwarta, gigasto anang
investigation nga kabaw naman tago siya paingnan anang trabahong lakson. Absultuhon ang mga congressman. Hasta mga taga-DP, prisuhon ang mga kontraktor. Total, daghan pa bang kontraktor niya? Ha? Para ang mga kontraktor, magkinto na sa mga politiko, mga higala. Di na basta-basta mo kuan, mo sokol. Kung mangayo ang mga politikong kickback, dapat hatag na yun. Ha? Kung di mag-inana ka na ko, dapat way bagulbol, hadlok. Kay, sampulan mo ni Lacson karon. No? Mao na agenda mga higala aning Ping Lacson mo na sus Ginoo ko. Kamo diyang ibuto ni Ping Lacson, wa ba mo magmahay? Ha? Wa ba mo magmahay? Oh, gunit-gunit pag committee on Blue Ribbon Committee, di day kabalo mga higalang panuwak. Ha? Di day kabalo procedure mga higala, ultimo pag lay down o mga ebidensya. What are those evidence? Admissible, di ba? Admissibility and credibility of the evidence. Oh, evidence rule. Why kabaluan na mga kaigsunan? Tungod kayang naibawaan, pamulis lang. Dili siya trial lawyer. Kinahanglang maupot ang Blue Ribbon Committee, trial lawyer. Kabalo ka kay mag-imbestiga ang trabaho ana sa mga airing nga mga public officials. Mura nag-ombudsman. Butangan niya mo din na og pulis. Pamulis na naibawaan ana. Kung naka-eskwela man na og criminal law, ang subject anang na-take up, criminal law 1 raw, criminal law 2, walay procedure. Wala mo tanong, tama ba yung Lacson? Procedural na eh. Di ba? Evidence. What are those evidence? Pwede dabaton? Wa siya kabaluan na, tungod kay, pinulis na yun ang iyang style. Away resibo, away kaso. Ano man ang mga pulis? Chief, basig masakpan ka na, madugay ba? Ano yung trabaho, sige kag pangayog. Talay ang mga sabungan niya, mga tarik-tarik ng mga antakan. Sige, masakpan ka na, madugay. Ha? Wa may resibo. Wa resibo, wa may kaso. Pinulis yun. Oh, pinulis yun ang style, mga igalas, panuhan. Ha? Nagkatawa na sad si BBM sa interview. At itong miaging mga interview ni Hilak. Pero nagkatawa na po. Wala na kita ni. Ha? Oh, dili na gyud ni maayong tilimad doon mga higala. Astilan. Alfredo Jr. Zio Graba, good morning din na. Baga na gyud kayo na siyag nawong Jun. Murag walay kaso sa una iyang anak na lingpod baya na sa smuggling. Oh, bugas. Ha? Bugas. Lacson. Magpa Mr. Clean, Mr. Cleaning panuwak na ko mga igala. Daghan kaayog kabalbalan nga gihimo samtang naa sa government service. Oh. Kaya mga ambisyon lagi siyang magpresidente gyud. Oh, ang ilang ambisyon ni Tambaloslos pareho. Ha? Tuapoy uyuan ni Bico Sotong Tito Soto mga igala gusto pod isingit ng iyang pag-umangkon kay kuya daw kay vibrant, young, kiyawag. Mauraday na ay katakos nga makigatbang ka Inday Sara, kuyaw. Abing promote sa iyang pag-umangkon mga kaigsuonan. No? Padalaan yun permi og media para tanang isyu sakyan ang iyahang concern dapat Makati lang naabot nagdiindiin mga higala kay mao day planos panuhak. Udagan di ay mga higala o presidente nya mo slide pagka vice president para sure winner. Alas Bico Soto ba? 58 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, ang pangutana karon, pwede ba mahimong state witness ang Diskaya couple mga higala aning hitabuha? Although dili man ta mga higala ang prosecutor. But to my mind, pwede mahimong state witness ang mga Diskaya. Kaya kung himuon ni mo state witness ng Diskaya couple, this will serve as a lesson mga higala sa mga congressman na di sila dapat mo kumpiyansa sa mga kontraktor. Sigig pangayo anang kickback, including aning mga opisyal sa DPWH. Kaya kung wala ning mga kontraktor na ilahang ginagamit, aning ilahang pangwarta ng pundos gobyerno, pundos sa mga proyekto,
Di naman sila makapangurap. So dapat, i-reverse ning gusto ni Lacson. Himuong witness ning Diskaya couple. Kaya ang qualification, mga higala, aron mahimo kang state witness, one, you should not be the most guilty among the accused. Sa inyong tanaw si Diskaya, ni-qualify ba ni nga, dili yun siya dapat ang most guilty? Yes! Because, gigamit lang siya eh. The most guilty, nakakwarta siya. Tungod kay gigamit siya sa mga congressman o taga-DP. Ikaw, padag-unta ka ha? Pero sit aside ng amo dia, yung ani ka dako mo pa ngayon. Kaya na nimo. Nagapas po kay kontrata, kaya kay taong ipangbuhi, na kay pangsweldohan. Oh, lahi na dayon ang patakaran, no? Panahon ni Digong, lahi man to. Karon ingon ani na ang kalakaran, sige na lang. Mabuhi lang ni ako ang mga tao, makaginansya lang bigamay. So, sa ato ang tanaw karon, sama na, most guilty ba siya? He or she is not the most guilty, mga higala. Pag-abot sa kaso sa korupsyon. No? Bribery, probably, pero ang bribery manggod, special law, dili siya special law eh. Revised penal code siya. Dakong kalainan ng mga higala. Bribery. Kay good faith is a defense sa special, is not a defense in special law. But it can be a defense, mga higala, a crime arising from the revised penal code. O na i-diferensya din na. Now, ikaduha, one, he or she is not the most guilty among the accused. Second, mga kaigsunan, his or her testimony is very important to pin down the criminal liability of his or her co-accused. Importante yung kayo ang iyang testimony. No? Ikatulo, willing, voluntarily. Lagi mo ng pugson, di ba? Against her will, mo ng pugson, mo state witness ni. Nya dili na siya gusto. Dapat voluntary, mga higala, ang pagka-state witness. Dili kay napugos ka lang. Oh? Kay hadlo ka o mapil ka kapriso. Mauna, mga kaigsuunan, ang pipila ka mga importante kayo nga konsiderasyon na bago ka mahimong state witness. This will open the floodgate, mga higala, sa investigation kung mahimong state witness eh. Is kaya, karon pa gani, wala pa siya mahimong state witness, wala pa siya proteksyon, mga higala, sa gobyerno. Iyan naman ang istorya gani. Nga pareho may tanan, guilty mi. Usara may kalamisa. Pero sa lamisa, lain-lain ang among binahinan. Mura sila bang nagkaon may galag pizza? Oh. Pila ba slice anang pizza karon? Pila ba nakabuk slice anang kasagaran DJ Sweetheart karon? Dako kay pizza. Kanang dako kay pizza ba nga kana ganing mga sitawa mga rider mo balibad gani kay paglisod sila karga, mga higala, kay basig masikdulan, mabungkag ang pizza, kay pati dako ang mga higala sa cartons pizza. O, pila ba nakakakwan? Pila ba nakapay? Pila ba nakislice? Butang nimog, siguro na sa mga 18 ka slice. Dagko kay slice. O, sa 18 ka slice, tulo sila nga magbahin-bahin. Mo, 18 ka slice, moingon si congressman, ako ani, kuan na lang ko din. I-sure na lang ko ninyo na sa 8 ka slice ang akong pangayoon. 8 kag congressman. Moingon pa mga higala si DP. Kami, daghan-daghan na magyumi magbain na. Kinaamay mga district engineer. Apa ko mga amo, mga direktor. 8. Pwede na sa mo, kuan. 4. 4. Ha! Onya, pila nila nabilin? 12, 18, unom na lang. Muingon na lang yung kontakto. Sige, okay na lang may aning isa lang among slice. Di lang may mapas mo. Kay kaning remaining, mao na lang niyang amo ang gamiton panggasto sa kuan para dili gyud mag-ghost. Bahalag substandard, basta dili ghost. Ana ang kontraktor. So ang nabusog, mga higala, sa pizza, ay ang katong mga congressman mo to, dagko kay ugo, mga kaigsunan. Di pa gyud manghatag og soft drink sa mga panuwak dagko. Di ba? 8
slice ang gihab-hab sa congressman. Ang sa DP, upat. Okay lang sa mo, mapildi mo yung tag 15 mil, 25 mil ka nagabi sa kasino, upat ka slice, okay na. Oh. Si kontraktor po, okay na, usa lang, basta na lang may magasto, maamiginan siya gamay niya, makasweldo mi sa among mga tao para among mga tao, makalahos ni sa sunod nga administrasyon, basig mabulig-buligan mi sunod administrasyon, makasurvive lang ni amo ang kumpanya ug amo ang mga tao, okay na may anang usa lang ka slice. Oh. Ang remaining, pila na lang? Ha? 12, 13. 18 ka slice mga iga, kung 13, 5 na lang ka slice ang mupaingon sa project. Mao na, lasaw ang simento, gagmay kay bakal, ang uban wa pag bakal, tawag ng mga panuhagdag ko. Gibutangan lang daking tip mga igala ang mga nangliki nga flood control project. Gibutangan daking tip lang sa mga panuhagdag ko kay siguro, sampawan lang to nila mga igala o kanang simento para di maklaro ang liki. Sus Mariusip, mga tawanan. Ha? Sa video din ha, ang video karon din ha, DJ Sweetheart. Ipagawas ng video. Diyon sa mga igala sa engineer pag maniobra para di makita ang liki. Ha? Di makita ang liki. Gisampawan mga kaigsunan, gipapitlan o kanang daking tip. Ha? O na ako gisin sa mga DJ Sweetheart din ha. Ha? Katong construction din na ng babae din na ng engineer nga ang daking tip mao'y tap-tap mga kaigsunan anang nangliki nga mga flood control. Pagkahanggaw. Kapitan Kaloy Clarion Diaz Mulig, good morning din ha. Gilbert Bacalia Tabay, mayong buntag. Mr. and Mrs. Alicia Del Pilar Tabay sa may Balyok. Oo. Dan Dennis Sarte, mayong buntag din na asa naman karong gibutang sa Ginoo din ni Sarte. Basig ng kontrata na po karong flood control din na siguro. Ha? Ng kontrata flood control. Tawa na. Ipakita to, DJ Sweetheart. Ano ko gisun sa imuha din nga video? O ipakita. Diyan sa mga igala pag mani, tanawan na tanawan nyo. Kamo na naka-FB karon. Tanawan na niyo. Diyan sa na mga igala. Gitap-tapan og daking tape sa mga panuhak nagko. Flood control. Amo to siya. Unsay papila ng daking tape nga madugay mga igala. Malangkat man yun na. Pagkahanggaw ni mga tawanan. Ang budget ani mga igala, milyon-milyon. Kahuman, gitap-tapan lang og daking tape, Tawa. Ha? Nangahilhig mga igala ang flood control, gi-repair. Ang mga liki, gitap-tapan og daking tape. Ikaw magtanaw ka, ani ba? Kwarta nato mga igala. Daw ma-high blood ka, aning panuwaktag ko. Mao ni gusto tabunan mga igala ni Ping Lacson. Ha? Di niya gusto mga preso ng mga congressman. Di siya gusto mapreso ng mga taga-DP mga igala. Kay naaman di ICI nagpahipi nga agendas pamulitikas 2028 magpa-atchop mga igala kang Bongbong Marcos. Panuhag ako. Munang mangayo og resibo sa illegal nga transaksyon, asa man kakakita yung tao illegal nga na-resibo? Di ba? Di ba kayo na muhatag ng kapitan din na mga barangay staff, mga igala, mga ikag certificate din na bubayad, pabayron ka. Di ba kayo mo issue nag-resibo gani? Ay, nako. Ha? Ma'am Rosalyn Lagundi, shout out sa Rizal Extension. Matina Balosong, sila Leonida Castro, Alice na og Jocelyn Tumanday Amto. Ma'am Ilsa Kyotso, halin kaayo ang daking tip ana John. Tanawan ninyo na. Tanawan ninyo. Kamu mga naka-FB karon, tanawan na ninyo na. Kung sa gihimo anang mga panuwakdag ko, pila ka daking tip ang daking tip Saon ka na nila? Ha? Sa tap-tapid yung kayo, niya na pang engineer nga ba, tap-tapid yung kayo nga di maklaro ang liki. Di yun niya ipakita ang liki. Ha? Pero ang amiga ni DJ Sweetheart, gusto niya pirmi maklaro ang liki. Ha? Gano'ng maklaro ang liki? Gano'ng ipaklaro maging ang liki? Para maglaway sila, para maglaway. Maglaway, ipaklaro ang liki. Magtulo-tulo na lang na inyong liki din ha. Di gan mo katilaw ni Dudong Itok Maratas aka Joey Boy. Sa inyong
liki din na magtulo-tulo na lang ng laway ana. Di gid mo makatilaw aning ako ang kuan, ha? Kuang amigo nga si kuan Joey Boy, ha? Itok Joselito Maratas aka Joey Boy. Joey Boy. Oh, mao na ang gihimo. Oh, parti nagkuha may galas daking tip. Ha? Ay nako. Taon may gala kay daghang pagitag hisgutan aning istoryahan ni, no? Pahinomdom mo na. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado pa rin ng easterlies ang Katimugang Luzon, maging ang Visayas at Mindanao, at nagdudulot pa rin nga ho ito ng maulap na papawirin at mga pagulan sa ilang bahagi ng Luzon, partikular ho dito sa Silangan at Katimugang bahagi ho ng Luzon area. Samantala, bahagyang maulap hanggang sa maulap naman na papawirin at mga thunderstorms, ang mga localized thunderstorms, ang pwede pong maranasan sa Visayas at Mindanao dahil rin po sa easterlies. Ngayon ay wala tayong LPA sa loob ng ating area of responsibility. Pero sa labas po ng ating area of responsibility sa silangang bahagi ng bansa, malapit po ito sa eastern boundary ng ating PAR, ay may namomonitor po tayong cloud cluster at may posibilidad at hindi natin nire-rule out ang possibility na mabuo ito bilang isang LPA in the next 24 to 36 hours kahit patuloy po tayo mag-antabay sa magiging update ng pag-asa ukol po dito sa cloud cluster na ito sa silangang bahagi ng bansa. Samantala, para naman sa real-time updates ho ng ating rainfall and flood warnings and alerts, bisitahin lamang po natin ang website na ito, ang panahon.gov.ph, para po makita natin yung mga ini-issue o mga latest na ini-issue po ng Pag-asa Regional Services Division natin ukol sa mga posibilidad ng mga thunderstorm warnings o kaya naman ay rainfall warnings at flood warnings. Samantala, para sa pagtaya po ng ating panahon, nasahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mataas po na tsansa ng mga pagulan sa maghapon na ito dito sa Isabela Province, Aurora, Quezon, Laguna, Rizal, maging sa Batangas, sa buong Kabikulan at Marinduque Province dahil pa rin po yan sa epekto ng easterlies. So saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutan magdala ng mga pananggalang sa ulan at mag-ingat na rin ho sa mga posibilidad ng pagbaha. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Calabarzon, natitirang bahagi pa ng Mimaropa, posible rin ng mga localized thunderstorms o mga isolated at pulupulong mga pagkidlat pagkulog, especially sa hapon at gabi dahil sa easterlies. Gayon din, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin ang inaasahan po dito sa natitirang bahagi pa ng Luzon, dito sa natitirang bahagi ng Central Luzon at natitirang bahagi pa ng Northern Luzon. So very possible din dyan yung mga localized thunderstorms o yung mga pagkidlat at pagkulog, especially po sa hapon at gabi. Para sa pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius ang inaasahan natin for today. 17 to 23 naman sa Baguio City, 24 to 32 sa Lawag City, 24 to 33 sa Tuguegarao City, 24 to 29 degrees Celsius sa Legazpi City, habang sa Tagaytay ay 22 to 29 degrees Celsius. Samantala, para naman sa Kabisayaan, asahan po natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, improved weather po sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ang inaasahan. Posible nga lang ho at hindi natin inaalis ang mga tsansa ng mga thunderstorms dahil easterlies din ho ang umiiral dito. Samantala dito naman sa Palawan, as I mentioned po, sa natitirang bahagi pa ng Luzon, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa din ng mga localized thunderstorms. At para sa pagtaya ng ating mga temperatura sa Tacloban from 24 to 31 degrees Celsius, gayon din ho sa Cebu City, 26 to 31 degrees Celsius naman sa Iloilo City, 25 to 32 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 25 to 33 degrees Celsius sa Kalayaan Islands, 22 to 33 sa Zamboanga City, 24 to 31 degrees Celsius sa Cagayan de Oro, at 24 to 34 degrees Celsius sa Davao City.
Wala rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anong bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ho ang magiging pag-alo ng kondisyon ng ating karagatan sa buong archipelago. Gayunpaman, patuloy natin pinag-iingat ang ating mga mandargat, lalong-lalo po yung mga gumagamit ng mga sasakyang pandagat, maliliit na sasakyang pandagat dahil nga po sa mga posibilidad pa rin ho ng occurrences ng thunderstorms even po sa karagatan natin. Samantala, ang sunrise natin for today, 5:45 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na 6:01 ng gabi. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik tayo gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang doon na 15 minutos sa nagalabay humana ang alas 8 sa buntag. Good morning din na ka Ma'am Evelyn Almasan. Pwede ba mi mangayo o code? Ani ron, karong taon. Maghatag kog code alang karong adlaw, alang atos mangayo o coupon sa ato ang parapol. No, karong taon, relax lang mo, ha? Kaya na ako schedule paghatag og coupon, ha? Daghang gusto din ha mga igala, magbula na rabatan, anay winner 5 kabuok sa tuang grocery. Karong Biyernes, sunod adlaw no? Miyerkules naman taron. Sunod adlaw, ha? Inday kubal-kubal. No, i-ready na niya imong mga coupon day, ha? Si Leonida Castro Alisna, good morning. Salamat sa pag-shout out. Rosalyn Lagundi, Jocelyn Tumanday. Amto, mayong buntag. Shout out po kang Rosalyn Lagundi. O, Ma'am Rosalyn Lagundi, burag mo yung leader siguro. Ha? Si Kuan, yun na pa, kaya nagipag-greet din no? Wa mga nagibutangan ni Inday Kubal-Kubal direg kining asa ni Dapitan ha? Tumimbang Store naminaw karon asa ni dapitan ning Tumimbang Store. Good morning din na diehard listener gyud ni mo John. No, salamat kaayo no Tumimbang Store. Alright. Direta mga igala no taon-taon kay naapat ta mga igala ginaariglar. No, ang ato ang passcode unya ng taon-taon sa ato ang mga drivers, kanang Pasko sa atong drivers. Ang ato ang mga kagsunan nato din naminaw sa balay, huwat mo din kay na mo anha sa inyo to ang rowing team. Manghatag sa inyo kung naminaw mo, manghatag sa inyo din og coupon para maka-appeal pod mo. Sa ato ang ginagmay ragod nga kalipayon, no? Ang kaning mga naa sa ato ang FB Live, wala na mo himuon. Huwata lang kanay manawag sa inyo kay kaning inyong mga comments din naaman yung mga pangalan i-scan ni, kisabay mo i-scan na ni hindi kubal-kubal. Ipangsulat ni, tawagan mo, onya, na ay mga instructions sa inyo para makakuha mo o coupon. Ma-appeal na to sa to ang parapol. Kada Biyernes na, Biyernes sa simana o Biyernes mga igala sa tong monthly po na last Friday sa kining bulan, parapol punta. Ayan, So, mga taga Barangay Balyok, good morning ninyo din tanan. Alright. Dilita mga igala, karon taon-taon, aning istorya may tungod aning giingon ni Tito Soto, ang bagong Senate President nato karon, nga naay instruction nga tanan kunong mga appointed ni PRRD sa iyang administrasyon diya sa DPWH, pangtanggalon kuno mga higala. No? So, sa inyo tanaw, tama ba na? Bisag wa kay sala, bisag nagtrabaho ka tungod kay na-appoint ang imuhang employment nimo atol kang PRRD, tanggalon ka. Dili ba na siya pamulitika mga igala? Dili ba na siya subjective? Nga ang dapat, ang tanggalon, katong way nada, katong way trabaho, katong nagpabadlong sa gobyerno, mautoy tanggalon. Irrespective kung kanus sila na-appoint, kanus sila, kinsay nag-appoint sa ilaha. Di ba katong mga nakasala mo to'y tanggalon? Dili nang tungod kay si Digong, sa time ni Digong ka na-appoint, tanggalon ka? Pagkahanggaw mga igala, wala na gina itong presidente po. Kung tinuod ang istorya ni Soto, ang atong presidente may wala.
bangag na gyud ni mga kaigsunan. Pataka na lang, masahay mo hilak, masahay mo katawa, amot. Ha? Unsay naa karon sa ulo sa tuwa mga igalang presidente. Now, isumpay tani unya, aning ila na pong diversionary tactic mga igala, nga imbestigahon daw nila ang 51 billion ni Congressman Pulong gikan 2020 paingon sa 2022. Imbestigahon ko no sa bagong liderato mga igala adin ha sa Senado kay imposible kuno kaayo na ang ubang mga congressman way pundo unya si Congressman Pulong 51 billion kuno ang pundo. Nako, nindot ni mga higala unya ato aning hinaihan ning istoryahan ni. Good morning din na AQC Yuri. Kiat na si Lacson og Soto John. Good morning din na asa magkadapita butangin nag-address kay para kuan kining matimbaya po na nato na dinhang imuhang mga silingan no. Karon taon nindot kay ni may gala nga istorya kay concern ni sa tuang nga dakbayan sa Davao no. Wa man tay problema diri nganong apilon man tanang ilahang problema dinha. Dapat pag naay problema mo nang magkakaso ay mga reklamo. Pero kung way reklamo, way problema, anong apilon man tanan nila? Taon-taon, uman lamang pipila ka mga pahinomdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love. Alright, balik na may gala din sa Tabalag Kuyog sa programang Issue sa Masa. Good morning din na sa tumimbang store. Asa man ni dapita, inday kubal-kubal. Kuan gyud ni siya daw. Die hard listener diri sa programang Issue sa Masa. Salamat kay din ha, ma'am. 23 minutos na human ang alas 8 sa buntag, alang adto sa tuang nga mga suking tigpanubay
Ato ang may galang pa-promo. Huli kaday, huli kadong daw kaog brum-brum. September 1 to January 31, 2026. Kani mga igalang, ato ang palipay nga na kaninyo. Doon natin 5 ka mga winner kung subliyon matag simana, adlaw nga Biyernes. Inyohang mahibawaan. Kinsay mga nakadaog o grocery packs, pinagi sa ato ang raffle sa mga coupon na ato ang nahatag nga na kaninyo. Nya matag bulan, last Friday na matapod ang mga igalay, winner po. Grocery gyapon, pero naanay dungag. Usa ka sakong bugas. 5 gyapon ang winner mga igala o ang grand draw na to. Karong January 30, 2026. Brum brum, og uban pang papremyo atong mahatag. So bisan pa og nidaog ka sa weekly, sa monthly, dili gihapon, mawala ang tsansa nimo nga makadaog ka sa ato ang grand draw na to. Sayo na kayo, paminaw lang din na, maabtan ka sa mga team, matagan ka coupon, alang to sa mga drivers, o kung tigpaminaw mo, naatay gitawag og passcode, no? Karong buntaga, lahi na po na ito ang passcode. So, kanang passcode, mao na inyong istorya nga to sa amuang in charge, no? Dito sa amuang home studio sa Arcastillo, aron matagaan ka og coupon. No? Alang nga ni sa mga naka-Facebook, ay mo kabalaka, wa mo angay buhaton, uwata lang ninyo, tawagan mo sa amuang staff, aron nga inform mo, nga apil ka sa kining coupon. Ayan, So, padayon lang kang maminaw, partisipar, sa tuang kining programang Issue sa Masa. Matag buntag, Lunes hangtod Biyernes, alas 7 hangtod alas 9, mga kaigsuunan. So, mauna ang atuang mga mechanics. Again, ang atong password, karong buntaga. Ang password nato is Jinggoy. Jinggoy. Kung pangutanon mo dito, kay mga imong coupon, mo na imong istorya, pangutanon ka. Unsay password nato karong buntaga, ma'am? Ang imong itubag, Jinggoy. Jinggoy ang password. Kay mo balik na po daw si Jinggoy mga higala og check-in sa Hotel de Aguanta, the House of the Rising Sun. House of the Rising Sun. Di ba? So, ang passcode sa mga driver, taxi, PUJ, muna, kay muhapit man mo dito, or kinsay gusto, mangayog coupon dito sa ato ang home studio sa Arcastillo, ang passcode, karong adlaw is Jinggoy. Jinggoy ang password. Alright, parayon ta. Dili sa ato ang mga igala, mga isgutanan, samtang 26 minutos na nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. Tanawar ko ning kabuang mga igala aning administrasyon. Gisugo daw si Soto ni Bongbong Marcos, atong presidente. Get rid all the appointed employees and officials during the previous administration. Hotdon ginaw. Tama ba na? Dili ba na siya mga igala discriminatory? Wala man kay gimo. The only thing nga pwede ka ma-remove sa imong trabaho tungod kay wala nimo sunda ang imong trabaho, wala nimo trabaho ang imong trabaho, or imuhang nasupak ang mga pulisya. Pero never ka makakita mga igala o pulisya nga imuhang balaod, nga imuhang pantanggalon ng imong mga empleyado diya sa gobyerno tungod kay appointed siya sa previous administration. Bisan sa issue mga igala sa kanang koterminos. Dili ka pwede maingon nga, kuan man ka kaniyad to, koterminos man ka kaniyad to. Pero may koterminos kaniyad to. Nagtrabaho man ko. Di ba? So, dili na pwede gamitong rason. Ang imong gamiton, kung koterminos ka, loss of trust and confidence. Dili naman ako ang nag-appoint sa imo, wala man ko'y salig sa mo, mas naamang ko'y tao nga masaligan, so diya lang ka. Kuan sa ka, iskirda sa ka. Mao na may gala ang proper. Sa mga koterminos, pero sa mga plantilla, mga igalan nako, perting taasa sa requirements kung imuhang tanggalon sila sa trabaho in taon. Di ba? Speaking of retrenchment, trabaho, closure, mga igala, ang Del Monte sa Bukidnon na narado, pertindagan ng mga empleyado. Guba ng ekonomiya sa nasod. Amot, usay katabang sa gobyerno, Pero okay lang ang Del Monte, mga igala, kang ilang mga tao nga dugay na nagtabang sila ang negosyo, ilahang ipang bayaran.
Pero kahilak sila, kay daghan na daw kaayo mga igalang, uman sila mga anak, dito na sila nangapo. Oh, dako kay natabang sa Del Monte, takwahaw lang. Kining maayo ang pagka-plastar ba? Na narado ang kumpanya pero gipang plastar niya iya mga empleyado may galang naapektuhan. Kaya wa na trabaho. Ang mga empleyado ba makahilak, no? Tungod sa ilahang gugma o kaluoy sa ilahang kumpanya. Nga at one point in time kining kumpanyahan ni dako kining natabang sa akong pamilya. Dako kining natabang sa akong kinabuhi. Karon na narado na tungod sa maot nga ekonomiya. Loy, no, ang mga empleyado pod mga kaigsunan. Pero wa naman kay choice kung ikaw ang kumpanya mga higala. You cannot absorb for life anang mga losses tungod sa maot nga ekonomiya. Luin taon mga empleyado sa kining Del Monte mga higala sa Bukidnon. Patinaghanan nila. No, ang mga memories siguro, o ang mga maayo nila mga nga pagkuyog sulod sa taas nga panahon mo'y kanang ilahang kanang gikamingawan ba kumbaga, no? So, speaking of trabaho atong balikan. Plantilla ka during sa time ni Digong natudlo ka diya, nakakulukar ka. Karon tanggalon ka walay rason. Pwede ba na? Ubos ato ang civil service law na to. Diba? Bawal na. Gawa sa siguro plantilla na. Pwede na ninyo maabuso. Pero kung plantilla mga kaigsuna ng atong isgutan under sa civil service law, lisod kaayo na siya. Ha? O sa may mga grounds, mga gala, kung ikaw plantilla para matanggal ka. No? Na mga grave misconduct. Kaya kung dili grave, suspension raman. No? Mga kanang graft in corruption, pero dapat kuan kay convicted ka. Di ba? Mga bugat na kaso mga igala, murder din na ka. Di naman ka makaserve yun na, tanggal ka na yun. Di naman mapriso naman ka. So, those are the grounds. Pero kung mayroon ka nga tungod kay tao ka ni Digong plantilla, tanggalon ka kay tao ka ni Digong pagkahanggaw mga igala, nagpaila lang yun ni si Soto, nga ang tumong din na sa Senado karon. Ha? Kanang pamulitika na yun mga igala para plastaron ang 2028 o sunugon ang mga Duterte. Mao ginay plano ra jud ani ni Soto ni Lacson. No? Hasta mga empleyado nga wa man ay labot din ha. Inyong apilon anang why dinis politika. Nga nagtrabaho ra man tada, wa man mo'y masayek nga atraso just because nahimo silang plantilla during Duterte. Nga naamoy duda sa ilahang loyalty, wa may nagtrabaho magtarong, tanggalon mga kaigsunan, o sa klase. Ha? O sa klaseng gobyernohan na? Wala magsunod sa balaod, di ba? Dapat ang una mo sunod sa balaod mga igala ang gobyerno o ang iyang mga opisyalis. Wala yung sa Supreme Court. Di ba? Yung sa Supreme Court mga igala, the government must first to follow the law. Unyag ingon ana inyong tatamento karon ang mga empleyado tungod kay Duterte sila mga igala na butang din na plantilla imo tanggalon unsa nang klase pagkahanggaw na ng mga higala. Marcel Malit Tumimbang, salamat po sa pag-mention taga Spring Valley, Buhangin. Solid listener nimo Sir John. Salamat kayo din na ma'am, may buntag. Grasyahan pa unta ng inyong halin ng panginabuhian sa tuong labang makagagahom. Maunay giingon Sir John, daghang giod mait bulaga aning panahona. Mait bulaga. Pataka na lang ba? Naunsa naman yung atuang ang presidente, pataka na lang. Ang atong Senate President, otro pong di kabaw mga higala na yung trabaho, pataka na lang. Dahil Blue Ribbon Committee Chairman Spring Lacson, pataka na po mga higala. Basta mo, atsyop lang presidente siya para himuon siyang standard Bureau 2028. Tabunan niya tanan niya mga corrupt ng mga public officials. Okay ra sa iya. Tuapod mga higalay, ato ang Speaker of the House, nagpataka na lang po mga kaigsunan pangharbat anong puno. Ayan eh, gobyerno pataka na lang. Sam Ira, good morning din na. John, shout out sa tanang mga taga-team Davao, BTS, dito maintenance. BTS, o saan lang BTS? Dito maintenance.
Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Mao ni ingon ta, nagkaway klaro na gyud ning gobyernohan. Mao na giingon ni Chavit Singson, panahon na nga magkahiusa daw ta. Atong sabot-sabutan unsaon ni pagsulbad ning dako kayong problema sa gobyerno tungod kay ang gobyerno murag di na makasulbad aning problemang ilang hinimuan. Sila'y naghimo aning problema ani. Gi-assume nilang administrasyong digong nga tawhay kayo. Ang mga tao, ang mga Pilipino, 82% mga higala satisfied sa administrasyong digong. Giton over ni digong ang Malacanang, why bisag usa ka attempt nga magpabilin sa Malacanang. Giton over ang tanan, pati ang kwarta giton over mga higala kang Bongbong Marcos karon unsay nahitabo nga si Marcos nay nagmanage sa tuwang nasod. Nahimo ng tambalos-los mga higala. Ang tanang gipanulti ni digong na tinuod nga kung ang House Speaker kurap, hurot ang kwarta sa gobyerno. Uban pa niya may galang gipangtagna ng gawas na ron. Tama, get bright this digong. No? Kuan gyud siya, kana bang kabalo gyud siya, no, sa gobyerno, kabalo gyud siya sa politics. Napulihan mga igalang di kabalo. Mao na ni ron. Ma'am Christine Ampolokyo, good morning din na, ma'am. Kana si Lacson, miyembro na sa Kuratong Baliling. Karon siya na, si Lacson na ang Kuratong Balulong. Siya na ang amahan sa Kuratong Balulong. Kaya ang mga lulong din nas Congress, iya mang tapinan siya, may amahan-amahan. Di man iya mga higala pa ilang kaso, kaya di man siya gusto mapriso ng mga lulong din na sa kiningpad, Kongreso, o kanang mga lulong des DPWH, munang si Lacson karon, as chairman sa Blue Ribbon Committee, siya na si Commander Balulong. Commander Balulong na. Kay siya na commander sa mga lulong din mga higala, mga corrupt public officials. Gusto siguro mosulod si BBM sa freezer pareha sa iyahang amahan. Anong panahon na wa na idigong mo palubong sa imuha na. Tan kagyo kadugta gyud ya. Ako nakadto man ko atong kwan, burol ni Marcos. Mahal gud kayo, dako kay to gasto. Interview na ako dito may gala tong caretaker dito, pati nakuha dito gasto. Dako kay gasto may gala mo na kinahanglan ipalubong. Ulat na lang tag urumo na sila sa ilahang kahangon. Di po ni makonsensya ning mga panuwak dagko. Ipalamoy sila ang pamilya, puro kinawat mga gala din sa kabas gobyerno. Wa na di konsensya ni. Di madlo ko gaba ba? Kita mahadlok pa man tagaba. Di ba? Tagaan ta sa ato ang uyab og kwarta kay bagong ulis Japan. Nya atong dalon sa pamilya na to, pakaon na to sa mga anak, apil pa pakaon na to atong asawa, maghuna-huna pa kita masay, matay di ba ta maggabaan ani no? Gikan na ba ning kwartaha sa kung uyab nga Japayuki? Maghuna-huna pa ta ba? Pero wala ko uyab nga Japayuki, ata mo din alahi na yung ginawa. Akong amigo. O amigo ni DJ Sweetheart. Magabaan si mukaon tagbangus matukan tas bukog aning style lang di ba una patagaba pero kini mga panuwak wala itong nakalig kalag may gala labi na mga taga DPWH sos Mario Sep muling ko na ito sa mga presidential tables kasinuhan mga igala muyaka na ito itapa na ng limpak-limpak mga igalang bandol nga mga kwarta nga kickback niya ay mga kaigsuuna sa flood control project. Di makonsensya. Ay, nako. Utro po ding mga congressman dagko. Nako. Perti po ding nagkuha mga higalag. Kinawatan din na mga pundo. Maunay una na mo mga yog bahin. Itabi mo yan sa amin. Itabi mo yan. Karon, nag-issue ta ganiya may gala, pwede ba si Diskaya, kini mga kasawang Diskaya, may mo state witness, to my mind, pwede kayo. Kay less ang ilang
participation. Kaya kung di sila musugot sa gusto sa mga congressman, pwede man ihatas congressman sa lain. Pero musugot na lang sila, kay para nasa kasweldo sila mga tao, napos sila gamay ginansya kahit papano. Pero pag abot sa binahinay, dito sa lamisa maigala, dagko maning sa congressman o sa mga taga-DP, ang ilaha gamay raman, so less ang ilahang criminal liability kung ato ang sabton. Nisugot na lang sila, kaya sila mahimo. Under the doctrine of irresistible force and uncontrollable fear, mga igala, those are mga circumstances na pwede mag-exempt kanimo sa criminal liability. Pero naaba na, aning itabuha, taon-taon. Ato na may galang halongkaton, man lamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the EBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the EBIR Forms app. First, open your EBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that you have downloaded the latest version of the EBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete name, registered address, zip code, telephone number, and email address where you wish to receive your confirmation details. Once the details were completed, click the drop-down button to show the list of EBIR forms and choose BIR Form 17V 2018 Annual Income Tax Return New. Click Fill Up. A pop-up window saying that the background information has been saved and updated accordingly would appear, and just click OK. The BIR Form 1701 or the Annual Income Tax Return for individuals, including mixed income earners, estates, and trusts would appear. For item number 1, make sure that the year corresponds to the year which you're filing your income tax return. Do not modify items 2 and 3 unless applicable in your case. For items number 4 and 5, the details are auto-populated based on the information you have from the homepage. For item number 6, select your appropriate taxpayer type. Just choose the type which is applicable. For item number 7, select the appropriate alphanumeric tax code or ATC. Your choice here would depend on the taxpayer type that you selected on item number 6. For item number 10, enter your date of birth following the prescribed format. For item number 12, enter your citizenship. For item number 13, select No unless you are claiming for foreign tax credits. For item number 16, select your appropriate civil status. For item number 19 and 20, choose No unless these are applicable to you. Item number 21 would be automatically selected based on the ATC that you have selected earlier on item number 7. Since graduated IT rates have been selected, that option was automatically selected here. For item number 21A, select the method of deduction of your choice. We are going to skip part 2 or the tax payable section for now. Since this would be automatically populated later,
after we have completed the rest of the section in this form. Scroll down, then click Next to go to page 2 of the form. Proceed to Part 5 or the Computation of Tax section and go to Schedule 3 or your taxable business income, which is applicable to sole proprietor. In here, you will enter the details from your sales receipts obtained throughout the whole taxable year. Section 3A is applicable for graduated income tax rates. For item number 8, enter your total sales revenue, receipts, or fees for the whole taxable year. It is important to keep in mind that the decimals or centavos don't apply here, so you have to either drop down or round up. For item number 9, enter your sales return, allowances, and discounts. You may leave this blank if this doesn't apply to you. For item number 11, enter your cost of sales or services. For item number 13, click from Part 5, Schedule 4, Item 18, to proceed to your schedule of ordinary deductions claimed during the taxable year. Then scroll down and click Next to go to page 4. Here's the fourth and last page of the form. Go straight to Part 7 or your tax credit payments. Here, you will enter the details coming from your BIR Form 1701Q and BIR Form 2307. For item number 1, enter your prior year's excess credits if applicable. For item number 2, enter your total tax payments for the first, second, and third quarters of the taxable year using BIR Form 1701Q. For item number 3, enter your total creditable tax withheld for the first 3 quarters of the taxable year. This is the total amount taken from your BIR Forms 2307 from January to September. For item number 4, enter your total creditable tax withheld for the 4th quarter of the taxable year. This is the total amount taken from your BIR Form 2307 from October to December. Now we have completely filled out the form. Scroll down and click Previous button to come back to page 1. Upon going back to page 1, you would notice that Part 2 or your total tax payable section is now updated with figures computed based on the amount that you have entered in the different sections of the form earlier. In order to know the total tax amount that you are required to pay, check the amount in item number 32. Scroll down and click Validate to see if you have completely filled out the form. This would tell you if there's a field that you have missed. If you're able to completely fill out the form, you will see this pop-out window, confirming that the form has been successfully done. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Love Radio. Balik na may gala din sa Tapalagkuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang doon na 46 minutos ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Oy, mga taga Barangay Bagugaliera, ha? Bantay-bantay mo ron din ha, no? Kay Burag, diri dapita ang ato ang team. Muagi ron, muagi lang, ha? Barangay Bagugaliera, no? Madakpan kay mo din namina mo din nag-issue sa masa. Dinis 90.7 Love Radio. Ayan. Coupon na ha? Kanya, bula na to rong biyernes. Alright. Nako po, si Jinggoy. Bag-o pagani mga igala na absuelto sa iyang plunder. Oh? Na-issue na pod mga igala nga nag-apil-apil aning flood control anomaly. Nagkabuang siya pamaliban. Ha? Kasi gimingaw na ni si Jinggoy mga kaigsunan. Nobel ba yan eh? No? Parihan niya itong iyaha may galang kaso kaniya to. Plunder. May piyansa ng plunder. Ha? Basi gimingaw na si Jinggoy mga higala sa kaning House of the Rising Sun. Ha? Yan ang gitawag man House of the Rising Sun, John. Kay din ha naman ka maabtag kabuntagon kanunay. Oh. Ha? House of the Rising Sun. Ma'am Ludivina Campos Lotrago, good morning din na. Hapit pod mo diri sa Talomo. Oh, hapit po daw sa Talomo. Si Luis Lazaro.
Good morning, shout out kay Janjo Bread Factory, kanunay naminaw sa issue sa masa. Salamat. Jo Enrina, may buntag din na, Juvenal Burgos. Oy, nganong karon naman ni nakamatas Juvenal Burgos? Ha? Usa kay gitrabaho ani kagabi. Oh? Basig ipamaulan ni mong dugay kay nakamata, dapat mo inom kag Alaksan FR Juvenal Burgos aron sayo makamata. Langkat dayon ang pamaon. Ha? Alaksan FR fast relief. Oh. Di ba? So, kanin kang jinggoy karon, luod naman kay ka jinggoy oy. Ha? Bago pagay ka na absuelto karon, apil na po kaaning flood control nga istorya. Ha? Dilingaw ka siguro anang House of the Rising Sun. Oh. Pero parti pamalibad ayon ni Jinggoy. Ah, grabe niya nakapamalibad mga igala. Siguro siyang una-una, di na dyan kumukaon anang 7 kain sa prisuhan. Among na pagkaon mga igala sa prisuhan. Ah, kanang 7 kains, ganahan kayo anang mga hiniktan na ito nga gipang kondisyon para pang sabong. Pero ang mga piniriso, murag sumha na gid anang 7 kains. Sa manang 7 kains, kana kung sagul-sagulo ng mga gulay nga reject gikan sa palengke. Onya, butangan mga higala og subak nga kanang pirit nga perti ng pulahag mata mura nagalansiya. Kahuman bubuan mga higala kato ganing bitsin nga perting dakua gani ihurot gyud tog bubo. Lamias kaos prisoy muna kasagara mga piniriso mga higala og makagawa sabi nagmadugay-dugay sa prisuan wa nay buhok. Wa nay buhok. Pabuta putig suroy diri sa mama sa pano. Ano ba din ng mga di lang mga killer ng naas mama sa pano, mga manyakis na apo daw din na daw sa katinood na. Anil de Leona, pidap man to kay Jinggoy karon flood control na sad. Oh. Ha? Pagkaluoy ni Jinggoy pag malasunog na. Usa pag ulis Jinggoy go dagway palang daan mga igala suspect. Maoning. Ha? Oh, dagway palang daan suspect na. Kasagarang papel ni Jinggoy sa pelikula kay artista man ito una kontrabida man gyud siya. So, mo na ang kapalaran ron prisuhonon mga igala. Kaluoy ni Jinggoy. Mga Virgin Di Paz, good morning din na. Shout out. Tigpaminaw diri sa may Roseville, Lanang, unta, maabot pod ang tigsuroy diri. Maabot yun na, tanan atuan man na. Na may mga schedule na. Nagkataon lang nga ang schedule karon diri dapita sa southbound. Di ba? Belinda Ibanez, good morning. Minaw Medinis Panabo. Dito pa sa Picas Station ka dyan. Naminaw na mi sa imuha. Salamat kaayo. Kat Verde, maayong buntag. Pa-shout out diri sa may Miga World Dako daw hatagi pod mi dinhi og coupon kay always gud mi naminaw. Salamat kay abot mi din maabot mi din basta i-tune in na kay asa to malungga nila tuon man na nila inigagi nila din na schedule sa barangay actually na schedule no di gyud mo magmahay di gyud mo magmahay masalig sa inyo no. Alang-alang lang mo appeal jud kay daghan man og uyab. Alang-alang mo appeal daghan uyab. Ay, kagilo ana. Jinggoy, wala suspect na po si Jinggoy mga igala paita. Bag-o pa. Giabsuelto sa korte karon. Akusado na po og balik si Jinggoy. Atong una pidap karon flood control na po mga igala. Bao gitaw siya pamalibat, ha? Yang una-una matay, di na yung kumubalik ang prisuan. May tagpelikula ni, kaya pwede ko din na mag-tiktok ta sa prisuan. Pero kung true to life story na inyo na po kung ibalik ang prisuan, di na yung kumusugot. Kao na yung tagam si Jinggoy in town. Gibisita pa siya dito nila Bungo ni PRRD kaniadto. Munang di na siya magkatalikod mga igala kang PRRD o kang Bungo. Gibisita ka siya dito. Gibisita mga igala sud sa prisuhan. No? Pastilan. Karon, naanapod. Apil na po sa flood control. Naarabay mga picture mga igala. Kadtong engineer sa DPWS nga kisya to. Si Bryce Hernandez. Nga kuyog-kuyog sila ni Jinggoy. Garay! Ikaw, Jinggoy.
Andam-andaman na lang yun na Jinggoy ang imuhang dipinsa. No? Kay hashtag ani si Congressman Pulong, ila na po mga higala kunong planong imbestigahon sa 51 billion nga pundo kuno mga higala 2020 nga to sa 2022. Actually, nanay tubag ani si Congressman Pulong. Og iyang giingon nga wa man ay problema ng mga proyekto nako. Kung kana inyohan na pong hisgutan din ha, klaro na kay ng diversionary tactic na oh? Diversionary tactic na mag yun. Giovanni Batukail, good morning. Asa naman si Ilkin Damon, Michael Carmelotis, o Vincent Bertosio, ang mga tropa ni mo. Mut asa na turon sila. Si Ilkin kaluoy sa Ginoo, lolo naman to. Nalulo na. Shout out sa mga kusinero ta sa Iskina Restaurant, kanang business park from Chief Andro Liba. Always nagmonitor gyud sa radyo 90.7 Love Radio. Salamat. So, kani karong ilang plano na pod na imbestigahon na pod sa mga senador kay si Soto na silakson ang hawd karon. Si Pulong na pod, Congressman Pulong sa 1st District sa Davao City, ang ilahan na pod mga higalang tuyuan. Dahil ako kay problema ng flood control project sa Luzon, labi na sa Bulacan, nganong di man mo inyong liliyon? Ha? Nga wala may problema diri ang flood control. Wa may mga controversial diri. Tanan na ay mga resibo, tanan mga kaigsunan na itong dabawin nyo, wa may reklamo. Kamo naman mga taga Manila, di na mo'y nagreklamo aning budget ni Congressman Pulong. Oh? Kay gusto ninyo i-divert ang isyo unya daoton ang mga Duterte. Sa politika gihapon ni mga higayang dumong aning mga panuhak dagko. No? Manang mayong ko, ang mga Pilipino wa nagay malauman ni ining kasamtangang set-up. Ha? Ang Malacanang tambaluslos, ang Congress tambaluslos, both ang kining House of Representatives o ang House of Senate. Wala na malauman mga higala. Munang nanawagan si Chavit Singson nga dapat magkahiusa, magtigom ang mga Pilipino para maghuna-una usaon ni pagsulbad ang dakong problema sa nasod. Kaya nga to ang mga opisyalis, doubtful na si Chavit Singson na makasulbad aning problemahan ni. Dili problema sa baha. Problema mga higalas, corruption o public service alang adto sa mga tao. Of course, tungod sa corruption, walay naabot nga public service mga higala. Walay mga proyekto nga nimo. Kay grabe mga kaigsunan kakurap ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Kurap kayo. Gikas Malacanang, Congress, Senate, DPWH, uban pa mahinsya sa gobyerno. Puro kurap. No? Pang mga dili kurap nga mga empleyado, public officials na nga angin na aning pagkakurap because the leader is corrupt. Asa man din na magmana, alang-alang magmana ng imong anak ngadto sa silingan sa imo. No? Diba? Kurap. Wala na gid. Nalipay na unta ang mga Pilipino tungod kay naa mga igalay Blue Ribbon Committee o Senado nga taas pa kay reputasyon mga kaigsunan pag-abot sa kredibilidad. Karon giilisdan ani mga higalang Soto ug Lacson nga way klaro. Way klaro. Usa may nabawaan ang Soto din sa Senate presidency. Be? Sige lang na siya, himas-himas anang iyang bigote, sigpahambog anang iyang bigote niya. Makatabang na iyang bigote din ang pagpadagan anang ato ang Senate na to. Lacson, sinibawan na pamulis sa may naibawan na may gala. Karon yang trabaho mga higala ng mga abogado di siya abogado. Si Aljur Atayde dako kayog gigasto atong iyahang kasal. Ninong niya kisay ninong ana niya si Soto. Pagkumangkot. Kaya mauna na ito, ang katas na ito may gala sa flood control project pagkakapanuwak na ito. Huwag yung mga ulaw, bagagnaw, di magkonsensya mga igala, di mahadlok o gaba.
So, kita karon mga Pilipino, isip-isip na ta. Unsay dapat natong himuon. Because, bisag ingon ani ang sitwasyon, we still believe the legal principle, mga higala, in Latin maxim, salus populi, est suprema lex, that the voice of the people is the supreme law of the land. Kung unsay gusto sa mga tao, mga higala, maoy dapat masunod. Kaya ang tinuod nga amo, kita, ang katawhang Pilipinas. Wala na tayo oras, mga bay! Dini sa to ang panagkuyog. Panagkumanuman sa programang Issue sa Mas. Ang mga taga-barangay Bagugalira, bantay-bantay mo din na kaya nga to ang team is coming. So, dapat nakatune in mo para sa inyong coupon kaya hapit na nga to ang first raffle draw, weekly raffle draw, karon na ng Biyernes. Well, ako yung alagad bata-bata, June Bersamin, na panahon na magbulag-bulag, may galang ato ang pulong pamalandong una, karong buntaga. Sa paggama og plano, masukod ang atong nahibawan. Apan sa atong buhat, dinha masukod ang atong kaalam. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang turong mapuhon, samang tagna, samang istasyon, Dinis 90.7 Love Radio, programang Issue sa Masa. Sama ka sa ko yung alagan, bata-bata, June Bersamin. Salamat, may buntag, and keep safe always, mga ba? Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.